Ano, wala ko uyab. Okay ra nimo kung maghatag kog kiss sa imong uyab? Ha? Kung maghatag kog kiss sa imong uyab ba? Ayos, maayong buntag, mga higalan ako. So na kami diri karon sa General Santos. General Santos na ha? Unsay buhaton na to? Buhat ng rank na hilom lang mo. Ayaw masaba. Muhatag kami kiss sa mga babae, mga chicks diri. Saman, sugdan na nato pa. Sige, pwede. Sige, lakot ta. Bye. Sa imong uyab karon. Kano man? Kano wala? Study first, no? Mao jud. Sige. So, ano, pwede ko magpangutan nimo, kira? Ano, tungod wala kay uyab, okay ra nimo na maghatag ko kiss sa imo? Usara? Sige, hug na lang, hug. Sige, hug. Hug na lang, sige. Salamat apir. Sige, kiss na lang, usara. Usara ka, ano, kiss lang. Hershey kiss ba? Hello, mga hapon. Kung nga mo? Si Jan. Ako diay si Kaloy. Standby lang, standby. I may hinihintay lang po. Imong kaibigan. Mamaya po. Tagalog ka? Ako Bisaya. Taga-Bisaya ba? Kabuluman ka mag-Bisaya. Sige, pangutan na lang ko. Kung okay ra nimo maghatag kog kiss sa imo? Maghatag kog kiss? Okay ra? Kiss. Bisan usara? Usara ka buhok? Ano, usara ka kiss ba? Hershey kiss, okay ra nimo? Mana imong uyab? Imong uyab? Tropa. Tropa di ay. Si Bridge. Si Bridge, no? Yeah. Wala kay uyab? Pag-sure oy. Pag-sure oy. Gano man? Ano, mangutan na lang ko nimo, okay ra? Sige. Okay ra nimo kung maghatag kog kiss sa imo? Maghatag kog kiss sa imo? Okay ra? Asa ka kiss. Lips to lips. Ano, kiss lang. Okay. Usara ka buhok. Ano, bisa na ano, kiss lang. Okay ra nimo? Hershey kiss? Huwag ka na magtapat ko dire. Kira. Ako niya si Kaloy. Sa nga mo? Si? Ayaw mo, wala. Bisaya na lang ta. Nagun sa ko mo dire. Standby. Palit o cellphone. Dili, standby lang. Mo ba? Ako suri-suri. Para usa, mingaman. Kapingit ako mga friends ba dire? Friends. Ano, pangutan na lang ko ninyo, kira? Okay ra ninyo kung okay ra ninyo kung maghatag kog kiss sa inyo duha? Usara ka buhok? Kiss lang, usara ka buhok. Ay, may uyab na ko mo. Pero ano, Hershey kiss ba? Okay ra maghatag kog kiss sa inyo? Okay ra? Okay ra? Gibidyoan ka nila. Asa mo gikan inyong lugar? Sinsan, diligikan sa akong kasing-kasing. Pero ano, pwede yung pangutana. Kaya maghatag ko hug sa inyo doa? Bisan ka-jud lang ha? Hug lang. Sige. Tapos ano, okay rin ninyo kung maghatag ko kiss sa inyo doa? Di pwede? Ano, isa ka po? Tagusa. May uyab na. Pag-share, oy. Pwede ko maghatag ko kiss? Sa inyo tulo. Hatag ko kiss. Usara ka po kang kiss ha? Tagusa. Usa-usa ba? Ang Hershey kiss. Apir. Sige. Salamat sige. Hapon. Huwag ka na magtapad ko ninyo. Kapoy mo daw. Nagunsa mo, study? Opo. Oo. Wala ka magklase? Wala pa. Na-absent siguro na? Dali exam na mo ka. May exam? Unsay subject? Fine. Physics o unsa? Physics. Ay, liso ng physics no? Asa mga uyab ninyo? Hala, trabaho ako. Ay, magtrabaho sa? Trabaho. Sama kang uyab no? Ay, dili di ay. Dili oy. Ako, wala po ko uyab. Wala. Oo, wala. Mangita pa. Mangita ko guwapo pre sa inyo. Ano, pangutan ako ninyo, okay ra? Dali lang. Ano, okay. Si Christine, no? Christine, okay ra nimo kung maghatag kog kiss sa imo? Ayun. Di ka? Bisan dali lang usara ka buok. Ayun. One kiss lang, promise. Ayun. Ano, Hershey kiss ba? Okay ra niyo? Ito nga nimo? June, ikaw? Miley. Uyab nimo? Yes. Apir. Well, swerte nimo. Ako wala ko uyab. Sila.
Mangita pa. Ambot. Ambot sa ila. Patignawang daw. Oo, agree sila. Grabe naman. Dili, uy, dili, uy, dili, uy. Dugay na mo? Dugay na? One more. Ay, bago pa lang. Ano, si Junjun? Sige, pangutan na lang ko nimo, Junjun. Ano, wala ko uyab. Okay ra nimo kung maghatag ko kiss sa imong uyab. Ha? Kung maghatag ko kiss sa imong uyab ba? Happy. Don't cheat. Sa cheeks. Ano, kung Hershey kiss, okay ra maghatag ko kiss sa iya? Pwede. Yee! Apir! Apir! Abi naman kiss no ha? Abi naman halok! Yeah! Ayun, hal. Chocolate lang ako ha? Chocolate lang. Chocolate ha? Sige, Apir. Sige, answer eh. Taga US man. Taga US. Woo! Budot na! Sige. Sige, gibidyoan ko man niya. Gibidyoan ko man niya. Tanaw. Yeah, prank ni siya. Prank sa YouTube. Oh my God! Prank. Sige, salamat sa pag-apel. Okay ra, ma-apel ko mo sa akong channel sa YouTube. Ibutang Bisayang Hilaw. Okay ra ninyo? Ayo, sige, Apir. Sige. Ayo, so unta nalingaw ko mo sa among gibuhat karong adlaw. Kapoy, pero hindi nga. Sa sunod, mauban mo sa among adventure. Sa among prank na pod. Sa prank naman. Palihog, i-subscribe. Don't worry, and don't forget to subscribe. Sige, so salamat sa pagtanaw. Amping kamo tanan.